ni kadali makasugat kag nindot, pero mas naglabi ang bati ang kasayod ug kalisod. Makaingon ka og lahi sa kadaghan sa problema, nakadugay nagkalami, naabot na ko sa punto ni balibad di nako. Naghunahon na problema ra ko pat yun simba ko, kay bisag asa ibutan wala na ko'y kalugaran, kay bisag asa ibutan ang kaayo abusaran. Wa na gyud unta maglaom kung asa mapaingon, ang ako ang kinabuhing ako ray nakaingon. Di man unta sugar pero ako kay ni sugar, kay di man ko negatibo positibo natural, kay ako nang giusap ang ako mga panglantaw. Salamat sa Ginoo nga permi